May udto ni mo sir. Sige ito yung pamatikin mo. Good. Asa dire kapita? Dire, asa dire? Ana, dire. Dire gyud. Dire, sa may kuhan dito. Babaw gyud sa pangyuran, sa may hawak na. Mga pila kadlaw na na. Pamino nimo. Kantong kuhan, Bernis. Bernes. Karon pamino nimo kuhan dyan? Sakit. Di na gyud mawala. Kanang matulog. Kuhan, Di ba kanang matulog, yan muliso ta. Makapantay ka. Oo, kitya. Oo ba? So gawas niya, wala na ilaing kuhan. Ang kana ra gyud ang address ay baba, baga, wala. Sige, asa itong address mo sir? Kuhan, taga Digos na. Lim. Shout out sa taga Lim Extension Digos City. Ayan na napod si sir atong tabangan, no? Lisod kayo ng ang hawak na to ng sakit kay dala-dalaon jud nato na no, di jud katarong og trabaho no. Shout out sa taga Lim Extension. Shout out po sa ako mga subscribers sa YouTube channel. Thank you kay sa inyong pag-subscribe, sa akong pag-suporta ninyo sa kuha. Thank you for watching sa nagtanaw sa ko. Thank you so much sa India, Indonesia, Malaysia, and Thailand. Thank you for watching my YouTube channel. Ayan. And sa wala pa ka-subscribe, pwede mo mo-subscribe sa kuang YouTube, no? Para updated mo sa kuang ginahilot niya. Ang akong address diri sa First Gram Street, Rabina Compound, Barangay Sunuan, Digos City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Nangutana sa akong address kung taga-asa daw ko daw, no? Kung ganahan mo makig-friend sa kuha na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, sige. Mag-hilot na ta guys, ha? Yes, ha? Taga namin sandos, ha? Okay, sir. Isang adlaw, naghihilot ko dito. Saya dapat sa nasional kita sir, polis dia. Saya kumindi Japon ba? Saka daw gamay sir, gamay lang. Ya. Kanang kamot. Sakit siya? Kanang kamot. Ayun sir. Wala na sa pagkakas. Kena okay na kana. Wala na mo inom ng tambal sir? Inom na ko na sir. Unsa nga inom nimo? Unsa tambal? Unsa nga kumusta man? Atong primero adlaw, na na ko dito tong siya ba? Para sa buko? Dili ko, reliever. Pain reliever lang. Ni kuan siya ni Lailo. Oh, di kuhan gumay. Pagkawala sa power sa tambal. Sige di ka kaughag singot sir. Sige ka. Sana yung anak mo sir sa istasya na kita na sign. Yo, ang gusto mo kuan, checkpoint. Malitan naman ang lasang na kuan. Ang just.
Naging buwan, ipakanta siya. Kuwan man to daw, inaugurasyon ni Mayor do. Oh, may maganda eh. Sige, ang kanta-kanta na. Pag-training, kanta. Sige, kanta. Dire. Hindi ko po siya kuhan, player volleyball. Kailang kuhan ba? Naka-third kaya daw sila? Damit ko na sa oras ko. May maganda. Puto-puto ang lawas ha? Puto-puto ang lawas. Ay, di mo nang yung pabungkal tayo. Mo ba, lugay kayo mo niya eh. Kung ano, liso nino gani ba? Ang gunit na. Git ka man? Ano sa'yo ni siya sa mabuga? Hindi man gano'n sa bugagan, mabugat at lawas. Gadang. Galit na rin siya. Palit lang. Marihan yung pagtugas kung hilot yung iba. Hmm. Ano yung kapalitan? Okay po tayo mong reklamo. Mas grabe ni Ron. Hindi mo man. Kaya marigo ko, maduko ko. Nanagid siya. Hindi siya. Makabantay siya ka. Butong mo ko. Hindi siya yan. Masakit biyan ni sa magmang kagbasa. Kaya nga mauga na bitaw sa niya. Alabi nagmasaka na niya. Maigo kay electric fan or aircon. Hasta namiya na ba? Kaya orang sa kusog mo ko nato ni siya, no? Hmm? Orang sa kusog. Kani dire, sa na mga tanan, kung siya pinakakusgan sa tanang part sa lawas, kini ang pinakakusgan. Last na ni siya. Pag di na makaya sa to condition sa lawas, kani ang mga mangusog. Kapag ma-break ni siya, di ka kay bukat siya. Pag mukuto na diha na, hindi na yung lawas. Manto bro na. Bakit tuwa kita nan Di bro? ba kakuan ka ng mag-barbell or magkuhan, naagi sila bakos, ugnan man eh. Kaya mo crack ni, good pa yung ganyan. Ay, lag na sa inyong lugar maayong hilot. Eh di na hiloton, spinal cord mo na, operahan mo na. Ba na yung opera, hilot no? Kaya bukat yung opera ba? Maon na ba itong nilang tambok ng mga, ano? Lusay-lusay ba? Mahal na ba kayo na? Nablihan mo na. Katok ka meron pong tuwa diri. Ano ba? Uyog ko ni. Okay. Taon na po. Na. Turo na siguro kahulan. Bukan. Hindi, kung malugan ka, 30 days lang. Magpatandog din siya. Kaya kung malaya sa mga panuhod, mga pasmo. Hindi importante ang sirkulasyon sa dugo. Sana i-maintain ko na ko na sa imong no? Oo. Kaya nung isang okay ka, imo dyan siya ipatandong. Ano man? Ang panuhod, imo ka na makitaan. Diba nag-ato mo ka sa kuhan sa stasyon? Oo, na mo.
Depende sa manawag. Asa. Ato sa ato kay dito. Asal lagi. Resolve rin nga ini tawag. Dayon. Dayon. Asa mong kwarta pa? Hmm? Asa mong kwarta? Ano mama ni mo? Ito nga daw dito ko sa national. Kita dito. Unsa kanina diha? National. Oh, diba? Kana kilit kana sa mga na-impound na mga kon ba? Sa traffic. Oh, diha ko. Ang bagong bidbin niya. Dili ko nandaan. Daan. Hilot nga. Ang utana, na kay kaila. Ang aking customer kay Nabo kaila niya, pulis. Nagaanta ka. Pero ina na sa daan. Gikatawan raman daw. Saan naman na, kay makaigit yung hilot. Suklan dyan daw. Sige, kay para maayo. Sa tinoo si Beda. Kaya kada gabi maligo. Sus, undangi ka na siya, sir. Wala nang gusto undangi ko. Naro ko na sa mga pito sa undang. Kuman hilot on, sir. Ina may kalaksan ni par o ba yung GC sabay ha? Init pa kinindugo ni mo. Nindot ko siya. Itong artbox siya, okay rin to. Ayaw lang mo, kanilang po. Saan Di par lang ta. Isa lang, isabay ni mo. Kuman wala na. Relax ka. Iparo. Ba yung GC. Sabay mo na.